Oo, isa ba? Nasig ni Pio. Oo. Tagas mo din ang motor. Hindi na kaya nakulit. Uma naman sila connect bike. Unay naman ang number. Wala maganda. Mark Villar lagi. Wala si Mark Villar. Talogi lagi kay Boss Aulay. Sarado ba, Nicole? May kigwa na siya ba? May kigwa. Ilok lang na yung lubot.
Wala, palong na. Palong na yung isa kasabay. Napalo ay tara. Layo na kayo. Dong, lantawa ng Yamaha dong. Lantawa nakadala ko dong taas. Dong, manggahi, lantawa. Ay mo bagunay. Ay, panggahi. Imong pang ayaw na tamars.